Ang Diyos nagapaminaw bisan sa kahilom sa tong kasing-kasing nga gasaysay. Ug bisan luyo sa kagool o kadaugan, si Hiuba nakigduyog ka nato. Pakiguban ka na mahigala ninyo sa katak ng atalamanon, puno sa pagtuo ug puno sa pagampo. Diri lang sa tong talamanon, ang Let's Pray Cagayan de Oro, where you don't have to pray alone. Magpuno o kandong ani.
kasing-kasing ko. Handong na ako, Good morning, mga kapaglaom! Higala, kumusta? Og mayong buntag, kanyutan, mga kapaglaom, mga kaigsuunan. Welcome diri sa itong tulumunon ang Let's Pray Cagayan de Oro og sa binabalik-balik na ito, mga kapaglaom. Among gikalipay ang pakiguban kaninyo. Among gikalipay usab ang pakigampo uban kanato kanamo diri sa tulumunon sa Let's Pray Cagayan de Oro. Akong kauban karon, mga kapaglaom, ang permintin akong kauban, si Ma'am Apple. At the same time, mga kapaglaom, ang atong guest nga atong i-introduce unya, mga kapaglaom. Among ginagreet ng among mga kaigsuunan dira sa Caraga Region, dira sa Davao Regions, sa Davao del Sur, Davao Norte, o Davao Oriental. Among sa gigreet ang mga kapaglaom dira sa Bukidnon. Katapong mga kapaglaom namo dira sa Bukidnon nga naminaw sa Hope Radio. Good morning sa inyo dira, mga kapaglaom, o sa labaw na diri na sa ato ang syudad sa Cagayan de Oro. May buntag kanitran, mga kapaglaom. Karon makikuban kami kaninyo live diri sa Let's Pray Cagayan de Oro. O ang atong kauban, mga kapaglaom, walay lain kundili ang ato ang Communications Director. At the same time, ang ato ang Station Manager sa ato ang Hope Channel, Pastor Mamerto Gingging. Pastor, good morning, Pastor. May buntag, may buntag. May buntag, mga higala. Okay. That's right. Og maayo usab na buntag sa Buanga Peninsula og Misamis Occidental. Malipayon kami nga makigkauban usab kaninyo. Gising-gising og mag-inampuay kita niini nga buntag sa atong pagsugod sa atong adlaw. Ipadala na ang inyong mga prayer request sa atong official Facebook page. Just type Let's Pray Cagayan de Oro og inyo usab makita ang atong programa sa atong internet link hopetv.org.ph/livestream@tv. So tun-i na ang gahom sa pag-ampo o ipadala na ang inyong mga hangyo. Yes, thank you, Ma'am Apple. Ang atong hotline number, mga kapaglaom, 0916-557-4777. Dira ninyo pwede i-send ang inyong mga prayer request o ang inyong mga thanks report or mga praise support. Itawag na nga praise report, mga kapaglaom. O karon among ginagreet ang atong mga tanan, mga kababayeninan sa tibuok kalibutan. Mga That's Apple, right. Yes. Belated Happy International Women's Day. Yes. mga kapaglaom, ang March 8, ilang kining giproklamar nga International Women's Day. Unya, tungod kay March 9 karon, dili pa murag bag-o pa joven at Pastor Mami nga atong paghisgutan kining selebrasyon. Yes. Okay. Ang kaning National International Women's Day, mga kapaglaom, aduna ni dako nga pinasahi nga murag nahitabuan ni Ma'am na, this is what we call nga during these moments, ang mga kababayen-inan aduna na sila dako nga part in the society. Yes, that's right. Gihimo kini giproklamar kini sa United Nations nga himuon gyud nga selebrasyon alang sa paghatag og respect, love og acceptance sa atong mga kababayen-an nga usahay dili nato makita ang ilang significance ato ang palibot. So, praise the Lord nga gihimo kining mao ang selebrasyon mahatagan og gamay nga appreciation ang atong mga kababayen-an gani sa uban nga mga nasod gihimo kining national holiday. Diri lang sa atong sa Pilipinas wala kini giproklamar, gihimo usab kini sa uban nga mga regions nga maghatag sila mga cards o mga appreciation. Yes. Sama sa usa ka Mother's Day celebration or Valentine's Day celebration apan sa uban nga mga rehiyon gipangusgan kini pinaagi sa United Nations nga pangusgan gyud ang women's rights issues, women empowerment o kining gitawag nila og gender equality. Yes. So, mga kapaglaom, daghan patagisgutanan hitungod sa atong mga kababayen-inan karon diri sa atong episode sa atong tulumanon. Mas nindot kapaglaom atong pag-abrihan kaning atong tulumanon inubanan sa presensya sa Ginoo atong hiyuan si Pastor Mami sa pagbuhat sa pag-ampo. Higala ako kamong gidapit nga maghimo kita sa pinasahi nga pag-ampo. Gamhanan ug balaan namo nga Dios. Puno ikaw sa gugma ug nagapasalamat kami nga niini nga takna makaduol kami kanimo. Yes, tungod kay ikaw ang Dios nga among magbubuhat, ikaw ang Dios nga puno sa gugma ug kanimo imo kaming gidawat ug ginapasaylo tungod kay ikaw puno man
sa grasya. Kami nagaampo karon nga ikaw maga panalangin kanamo kini nga programa nga Let's Pray Cagayan de Oro nga mahimo kaning panalangin ngadto sa mga televiewers nga nagapatalinghog, nagapaminaw nga sila usab mabless pinaagi nini nga program ang ilang mga handom sa kasing-kasing, ilang mga pagampo, matagaan o pinasahi nga luna diha sa imong kasing-kasing ug mahatagan og tubag tungod kay ikaw ang Dios matinud-anon ug madagayaon sa imong grasya. Salamat Ginoo sa pagtubag sa imong pagampo kay amo kaning pagadawaton pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manuluwas. Amen. Amen. Okay. Thank you Pastor Maming ug ang ato ang paghisgutan ni ini nga buntag ang quotation ni Matthew Henry nga naghisgot kini og the woman came out of a man's rib, not from his feet to be walked on, not from his head to be superior, but from the side to be equal, under the arm to be protected, and next to the heart to be loved. So akong pangayuan kini mga opinion ako mga tapa din hi maningkamot ko kay Juan isutuni. So kailangan pangustian ako karon kay Women's International Day man kagahapon maningkamot ko mga kapaglaong mahatagan sa mga boys ang atong mga kababayenan. Yes. Pero sa ato diri mga Paul murag yes. Kita equal ani kay duha gyud mi lalaki. That's right. Building is ani ron. But anyways mga kapaglaong, yes, sa sinulat ni Mark Henry, is it Mark Matthew. Henry? Matthew Henry. Henry. Okay, Matthew Henry. Women is created out from the rib of a man. And mga kaigsunan, mga kapaglaom, ato na makita dira sa pinakaunang libro sa Balaang Sulatan sa Genesis. Makita na ito mga kapaglaom nga giunsa gyud pagmugna ang mga ang babae, which is gikuha gyud siya out directly from a man. So which means mas para sa ako mga kapaglaom, nga dako gyud akong relasyon gyud kining babae ug lalaki tungod kay sila gikuha ra sa usa ka sa gusok lamang sa usa ka lalaki. Abi nimo Joven og Apon, dunay similar nga quotation ana nga pareha gid kaayo ang gasulat si Saint Thomas Aquinas nga nagaingon siya the woman was taken from not from the head in order to be trampled upon but from man's side in order to be his equal under his arms in order to be protected and near his heart in order to be loved. Murag pareha sila dagan. Nagpasabot lang ni mga higala nga ang atong mga kababayenan gihimo sa Ginoo not just an afterthought kana bitaw nahuna-hunaan sa Ginoo later kundi imong tan-aon mga higala nga sa diha nga mabasa nimo sa Genesis kapitulo 2:18 nga nagaingon ang Ginoo nga it is not good for a man to be alone. Meaning kung tan-aon nimo sa formula man minus woman not good. Mo man nag-ingon sa Bible, it's not good. Meaning, so kung imong tan-aon ana mga higala, kana nga formula, makahuna-huna ka nga ang babae di ay gihimo ang Ginoo murag gi-save niya ang best for last yes. sa creation. Okay. So mga kapaglaom, daghan pa kay tagisgutanan or kato pala mga kapaglaom, igo ra to nga patilaw pa to, sinudanan pa lang to sa to, mainito na to nga mga discussion mahitungod sa babae. O karon kapaglaom, adunay special nga quotation or atong ihatag ni Ma'am Apple apanhon. Yes, sa Proverbs 31 verse 30 nagaingon, charm is deceptive and beauty is fleeting, but a woman who fears the Lord is to be praised. Mubalik kami sa unahan. Let's Pray Cagayan de Oro would like to thank Mr. and Mrs. Rix Gonzaga. Thank you for being our ministry partners in sharing love, changing lives. Good morning and welcome back to Let's Pray Cagayan de Oro mga kapaglaom.
This moment atong ubanan si Kapaglaom J. Policarpio sa lahi na pod nga panahon sa iyang pagbisita sa itong mga Kapaglaom. This time only on Let's Pray Visits. Kapaglaom, malipayan kita karoon nga din sa Aquila Street, Terry Hills, Burwa, Cagayan de Oro City. Din sa family, Larios o Gato silang nakauban. Pinahagi sa tabang sige na itong paminawan mga Kapaglaom ang usas mga experience nila o dagang mga experience sila ginabuhi. Dito sa tabang sa Ginoo, nakaabot sila ni ining panahon for how many years nga nagservisyo sa gobyerno, nagservisyo diha sa military nga line sa ilang kinabuhi mga kaigsunan. Ato usab, mahimamat sila. Ato paminawan, welcome sa ato ang program sa Let's Pray Visit. Ma'am Minita, huwag sa iyong husband, Sir Udante. Welcome. Narapin mo nga pamutana alang sa matagos na kaninyo or tingali unsa gyud ang inyong ma-share nga experience with regard sa pag-ampo. Sabi ko, ang pag-ampo, dili kumag-ampo ka, dili dahil katubangon sa Ginoo. Pero na ako experience na yung ampo ko sa gabi eh, grabe akong pag-ampo, inyo pagkaugma. Gitubag yun siya, gitubag na may script ko, gitubag yun siya. O siya ay ang nakita mo? Kinahanglan mi na kami bayaran sa akong credit card nga medyo dako-dako na siya unya wala nila yung source. So nisaka ko dito sa taas sa rooftop kung daw nag-ampo ko. Dugay dito sa taas na ngayon ko sabihin nag-istorya na ako siya as in mura lang. Mura kong nag-istorya ba o ka ng kaswal lang mga Lord mga ito. Kaning tabang nimo kung sabay solusyon sa among problema. Pagkaugma, wala may nag-expect na naay nag-offer sa iya ha, bigla na nga ka na mag-release o kwarta nga. Ano yun sa among credit card? Wala ko. Ayun ko nga, na-amaze ko ba nga. Wala may nag-expect at itong solusyon. Wala ito sa among kwan. May kabalo nga naay anak dayo nga day. Matubag hindi ay ang Ginoo. Mga pag-ampo ko. Ayun mo lang dito yung istoryahon. So that is one thing na problem ko nga ang pag-ampo kayo na ipagtubag sa Ginoo. Naagyod. In line sa inyong trabaho sa pag-serve diya sa government, sa gobyerno, unsa man ang inyong pasalamatan sa Ginoo? Na pasalamat ko na naka-retire, may insakto, mabuhi, kompleto. Walay kuan, walay mga aksidente. Pasalamat lang po sa atong Lord nga naka-survive ko 34 years sa military service. So, thank you. Salamat sa Ginoo. Yes, sir. Okay. So, kabalo ka mo mong nga, dili lang ang Hope Channel ang partner ninyo sa mga pag-ampo. Daghan kita viewers nga ang ilahang pinaka-the best nga ma-offer is that pinagi sa pag-ampo nila, muampuan ato ang mga sama. Example, sama ninyo nga nahimong successful usas pag kinabuhi nga until now nag-rely kay mo diya sa gawom sa Ginoo ta nagispag-ampo. Na kamoy prayer request or concern nga atong ampuan dalon ato sa pag-ampo kinsa na sila. Gusto na ko nga kana maampuan ang akong mga relatives specifically sa ako wala na sa Ginoo. Makaingon ka mo nag-claim sila nga sila sa Ginoo pero ang way of life nila is not dili na sa Ginoo. Okay. Yes, malagay. Balik ko na padala. Mabalik ko na. So, okay ra ninyo nga mudoko to sa itong ulo aron sa pag-ampo? Halita. O Diyos nga labing gamanan, sinintak na usab sa Kabuntagon. Salamat Ginoo sa family Larios. Kapag
paglaom, in every censored prayer, there's always a positive answer. Sa atong kinabuhi, ang kalampusan nato naadi as kamot sa Ginoo. Gusto sa Dios nga ikaw ug ako magpakikuyog diha kaniya, magpakiguban. Pinaagi sa pag-angyo, diha sa pag-ampo. Kini si kapaglaom J. Policarpio, alang sa atong Let's Pray visits. Daghang salamat, J. Policarpio, og nalipay ang Let's Pray Cagayan de Oro nga nadungagan ang among mga higala. Daghang salamat, retired Colonel Rodante Larios, og maingon man si Ma'am Master Sergeant Nyonita Larios sa inyuhang kakaiba nga sugilanon ngayon yung ipahatinghi sa atong tulumanon og ang inyong mga prayer request, Ma'am, among ikalipay nga dadun usab dinhi sa pag-ampo. God bless you more og happy day sa inyong tanan dinha. Yes, mga paglaom, si Pastor Gingging, siya magkabuhat ng special nga pag-ampo sa atong amuang higala, Mr. and Mrs. Larios. Sir? Higala, mag-ampo ta, alang sa ato nga mga higala. Gamhanan nga Dios, niining atak na sa Kabuntagon. Sa makausap ang nagaduol kami kanimo, kay ikaw o Dios, puno sa gugma, o among nakita sa among kinabuhi nga ikaw matinud-anon nga magatuman sa imong mga saad. Kung kami magaduol kanimo, kami imong pagadawaton, kami imong pagapasayloon, o ihibalik diha sa imo ang kiliran. Salamat kay Ginoo nga ikaw nagapangga ka namo, nagasupply sa among kinahanglanon. O dili kami maulaw o mahadlok ang muduol kanimo, kay ikaw o Dios andaman nga muhatag sa among mga request. Ginoo, ining atakna, ako nagaampo alang sa among mga higala, nga si Sir Rodante, bansay ang pinalangga nga asawa nga si Nyoneta Larios, na sila yung mga special request. Gusto nila ma-reach out ang ilang mga relatives nga wala pa sa pag-alagan kanimo. Ginoo, panalangini sila sa pinasahi nga mahimo silang instrumento nga makaila ang mga katawhan, especially ang iyang lang mga relatives diha kanimo. Himuha nga ilang kinabuhi, ma-bless nimo aron mahimo silang blessing sa uban. Ang kahayag sa kamatuuran nga ilang nadawat, mahimo usab nga kahayag sa uban. Amen. Una sila pinasahi nga request, amahan, ang ilang request na makadawat unta sila og apo. O nasayod kami nga ang imong kadagaya sa imong grasya walay imposible, kay ikaw among nabasa sa Biblia nga nagahatag og sama nga mga request sa mga katawhan nga nagapangayo niini. Yes, salamat kaayo Ginoo nga ikaw magatubag sa among pag-ampo, kay kani among pagadawaton ang tanan sa ngalan ni Hesus nga among manuluwas. Amen. Thank you so much Mr. Rodante and Ma'am Nyonita Larios. We are so happy na kanugod mi sa inyo mga sugilanan. And at the moment kapag laom, do not kitay caller. Good morning caller, welcome to Let's Pray. Good morning. Okay, yes, sir. Morning, may sir. Mayong buntag. Asa ka karon nga location, sir? Good morning. Kapag laong si Brother Art Galarpe niya, kita karon sa Maduna Hospital. Ah, Brother Art Galarpe? Nakingangyo nga atong epil sa pag-ampo ang usa sa akong anak na si Arvin Jane Joy Galarpe. Niya siya karon din sa Maduna Hospital tungod kay ito na siya igibating kilanan, sakit ang ulo, ug upat na kaadlaw kini niyang gibatay, sir. Okay. Okay, so kay Art ang ako lang gyang yung nato ni siya apo, and then napoy usal sa among membro sa Econan Church nga si Gigi Pakibar nga din naasad siya karon gibatay sa usa ka bata, gilantan sulod sa pila na kamag-andaw, sakit ang ulo. So, gikalipay na to nga niya kita niini ang mga programa Let's Pray. O nga, ako lang yan nyo. Nga ato siyang tabangan sa pag-ampo. Okay. Kuya Art, ano sa pangalan na itong ikaduha nga gipa-request ni Magay Kuya Art? Ano sa pangalan na itong? Giselle Paklibar. Paklibar? Paklibar? Giselle Paklibar? Na siya sa ipunan Okay. Isang loob. Okay.
Daghang salamat. Yes, Kuya Art Galarpe, sa imong pagpaabot, sa imong prayer request dinhi, alang sa imong anak, umaingon man sa imong kauban sa iglesia. O salamat nga nahimo usab ikaw na mong prayer partner, Kuya Art. Among dadon kini sa pag-ampo, Kuya Art, stay on the line, mag-ampo kita. Among gamhanan o puno sa gugmang amahan, amo na usab ikawng duulon. Tungod kinasayod kami nga anytime pwede kami makaduol niya kanimo. Among dadon amahan ang prayer request ni Brother Art Galarpe. Kabahin sa ihang anak na si Ma'am RB Jane Galarpe, o sa ka-teacher din hi sa private school nga nagbatuto sa mga kabataan. Amahan, nakahimo siya sa pag-absent tungod sa maong balatian. Palihog, bisitahin siya karon sa ospital amahan sa Madonna. O ipaila kaniya ang imong mahigugmaon nga kamot nga puno sa kaayuhan o gahom. Ihatag usab ang complete nga recovery alang sa kauban sa church ni Brother Galarpe nga si Paklibar. Imo siyang hatagan sa kapiskay sa panglawas, isip usa kabatan-on, maulian silang duha sa ilang balatian. Daghang salamat amahan nga ikaw usab nagatagana og maayo nga ugma og maayo nga plano alang kanila. Daghang salamat sa imong gugma sa og sa pagtubag sa among pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Thank you so much sa Kapaglaom Art sa imuhang report. Og karon makapaglaom sa di pa kita magabuhat og special nga break. Adun na ko'y pagabasahon alang kaninyo. Nagmakita ang kinisya sa Proverbio 3, versikulo 15 hanto 18. Nagingon kapaglaom, "She is more precious than jewels, and nothing you desire can compare with her. Long life is in her right hand. In her left hand are riches and honor. Her ways are ways of pleasantness, and all her paths are peace. She is a tree of life to those who lay hold of her. Those who hold her fast are called blessed." Magabalik pang Let's Pray Cagayan de Oro kapalaom, humanin ni pipila ka mga pinindong. Let's Pray Cagayan de Oro would like to thank Mr. and Mrs. Rix Gonzaga, Mr. and Mrs. Eliezer Sundo. Thank you for being our ministry partners in sharing love, changing lives. Nagabalik ang Let's Pray Cagayan de Oro og karon aduna kitay dako-dako nga panahon aron diskusyonan nato ang mahitungod sa mga kababayen-an tungod kay gahapon nagselebrar kita sa Women's International Day. Yes. So atong hisgutan nga ang United Nations nagapangusog yun alang sa rights sa mga kababayen-an. Apan sa dili pa kana patikim lang na mga kapaglaom, atong dawaton ang atong caller sa linya, maayong buntag ug welcome sa Let's Pray Cagayan de Oro. Hello. Hello. Good morning. Okay. At samtang kita magapaabot atong hisgutan nga ang United Nations naghisgot nga ang March 8 giselebrar sa International Women's Day nga nagdemand nga ang mga kababayen-an must be given the right to vote. O gani dito sa Britain sa 1918 na hatagan na kini og right ang mga kababayen-an sa pagbutar. O gani last year lang sa Saudi Arabia ang mga kababayen-an nga hatagan sa right sa pagbutar. Unya ila usab gipangusgan nga ang mga kababayen-an must be given the chance to hold public office. Og usab ang equal nga right sa mga kalalakian nga ang mga kababayen-an mahatagan usab og employment sama sa mga lalaki. Yes. So mga kapaglaom, kung atong tanawon kaniadto ang mga babae kaniadto not counted yun na siya. Murag sa ila pag-ingon pa sa atong history nga murag wala gyud na sa ilabot sa society ang ginakwinta repermente sa lalaki, wala ilabot mga bata. But now atong makita karon nga ang women karon ato ang mga naiuban women ato nga mga leaders na gani. Ang uban nato women nga they are kanang murag napayuban nilang ingon nga they can do more as men can do.
Pero makapaglaom, in other words, ito makita kapaglaom, that today's society, men and women, equal na lang sila. As also God says in the Bible. Okay, so mga kapaglaom, adun nakita yung mga presko ng mga text messages nga among pagbasahon. Gikan kini siya sa itong mga texters sa ito ang mga kapaglaom nga nagtanaw sa talumanon. Gikan kang 4924, ihang ginapaampo mga kapaglaom tungod kina-admit siya due to sinusitis. Ato siya nga apil sa pag-ampo. Okay, aduna usabin ni Jovin from 0636. Matod pa niya, good AM, ma'am and pastor. Ako ipa-apil sa inyo prayer. Ako ubo nga maulian. Nani og sa ako pod nga baby nga si Bench Mesak. Og hikapon unta ang kasing-kasing sa iyang papa nga makapadala og kwarta para sa iyang mga kinahanglanon. Dagang salamat si Charm May Sanchez de Aini from Kapatagan, Lanao del Norte. Duna usab kitay text message. Wala man na appear dere ang iya ang number, pero gikan kini kang Yonelen Prak. Wala dili ni Filipino kayang apelyido. Nakaingon siya, please include my brother in your prayers. Izihar Prak. He is sick right now. Salamat and God bless. Yes. Ato silang i-appeal sa pag-ampo usab. Thank you. So mga kapaglaom, among gibitar usab ang among prayer partners, please magabuhat nata sa atong special nga mga pag-ampo. So akong pagasugdan kapaglaom tapos ang kanin ni Pastor Gingging. So mag-ampo kita kapaglaom. Among buhi nga Dios, among hari sa walay katapusan, maayong adlaw kanimo ug among ginapasalamatan ikaw man. Tungod ning lahi na usab nga adlaw nga imong gihatag kanamo, makapadayon kami sa pagsimba kanimo, makapadayon kami sa pagdayeg kanimo tungod kay ikaw mo ang Dios nga naglalang kanamo ug Dios nga matinumanon sa walay katapusan. Amahan, aduna kami igsuon karon na admit sa ospital tungod sa sinusitis. Amahan, para kanimo nibalo kami gamay ra kay nga sakit. Palihog amahan bisita siya. Hikapa ang mga butang, ang mga parte sa lawas labo na sa sinusitis amahan nga maoy nagdisturbo kaniya. Palihog tagai sa kampayan nga mamahimo kining maayo na pinaagi si mong gahom, pinaagi si mong kabuton. Among ginaampo ang tibok ni pamilya aman, palihog panalangini sila. Mamahimo silang malipayon, magapadayon sa paghulat kanimo sa wala pa samtang kami maghulat sa imong kaduhang pag-ani. Amos nagpasalamat kami lang itong amahan tungod sa takna nga imong hatag kaniya nga siya makahatag og panahon sa pag-text diri sa Let's Pray Cagayan de Oro ug malipayon kami, nagiguban kaniya, makikampo uban kaniya. Among dawaton ang imong mga saan ug kabalo kami dili nimo ihikaw kani pagampo kanamo. Amo usab itugyan kanimo amahan ang pamilya ni Ma'am Charm May Sanchez, ang anaa sa Kapatagan, Lanao del Norte karon, nagatan-aw ni ining maong programa ug iyang gi sugid ang iyang prayer request amahan ug iyang handom nga maulian unta sila gikan sa ubo, maingon man ang iyang baby ug naghangyo usab siya nga imong hikapon ang kasing-kasing sa papa sa maong bata nga makapadala og suporta alang kanila aron sa ingon ni ana maka sustinar sila sa ilang gikinahanglan matag adlaw. Amahan, hatagi sila kalig-on, kalipay sa ilang pamilya, panaghiusa ug ipahinumdum kanila ang imong dakong gugma alang kanila. Daghang salamat, amahan, sa imong saad nga ikaw magapaulan sa imong mga grasya ug panalangin alang kanila. Sa ngalan ni Jesus. Gamhana namo nga Dios, among gidala usab sa pinasahi ang request ni Sister Yonelen Prak sa iyang igsuon nga nagbalatian karon. Wala mi nasayod, amahan, kung unsa ang balatian ni Brother Izihar Prak o na hospital ba siya o wala. Apa nasayod kami nga ikaw nasayod ni ining atanan. Kung sa Ginoo kami nagadala kaniya, diha kanimo. Kung unsa iyang gibati karon, bisitai siya o Dios, hikapa ang iyang panglawas aron mahiuli siya ngadto sa kahingpitan ug makapadayon siya sa iyang kinabuhi. Tagai sa kabaskog sa panglawas ug salamat nga ikaw magatubag ni ini amahan ug kaning tanan nga mga pag-ampo. Kaya amo kaning gipangayo sa ngalan ni Jesus na among manluluwas. Amen. Thank you so much mga kapaglaom sa inyohang pagsalig, sa pagpadala sa inyohang mga suliran sa kinabuhi unya inyong gihatag diri sa toa sa Let's Pray Cagayan de Oro. So mga kapaglaom, balik ko na to atong nabalik na biyaan nga storya.
sa ato ang mga kababaninan sa natong mga inputs ani Mama Paul ug Pastor. Yes, gusto ko maminaw sa unsa usab ang nindot nga kasugyot ni Pastor Mameto Gingging about ni mga kababaninan, Pastor. Ang kun imong tan-aon ang ako mahatag ninyo mga higala ang biblical perspective, no? Yes. Ang akong gi-quote ganina ang Genesis chapter 1 verse 25 ug ang Genesis chapter 2 verse 18 nga nakakam up ta og formula nga ang lalaki kung wala ang babay, no good ang description. Pero kung imong tan-aon balik sa Genesis chapter 2 verse 1 na term nga gigamit sa Ginoo nga finished, meaning kung imong tan-aon ang iyang original nga pulong, completed, perfected. Wow. Sa diha nga miabot na ang babay. Unya plus miabot pagid ang pahulay, no? Pero ang babay, so makita nimo nga mubalik tagamay sa Genesis 1 ang verse 31 last verse nagaingon din ha nga pag-abot sa babay miingon ang Ginoo nga very good. Yes. So from no good to very good, to perfected. Yes. Wow. So makita nimo mga higala nga ang value dai sa babay gi-reserve sa Ginoo para something mag-yearn ang lalaki, something nga makumpleto yang kinabuhi. Kaya kung wala ang babay, walay ayo ka Pastor Juven. Okay, daghang salamat. That was beautiful, Pastor Maming. O gaduna kita ay callers atong linya. Ma'am Emabel Bontuyan of El Salvador, welcome to Let's Pray. Hello, good morning, Ma'am Apple. Yes, maayong buntag. Ma'am, malipayon kami nga maminaw sa imuang prayer request. Okay, good morning also to Pastor Juven and Pastor Juven. Okay. Now, for prayer request, Ma'am. Yes, Ma'am. Si Sister Karol Tapalang sa Brown, ato sa Scotland, nag-suffer siya og abdominal hysterectomy. Aha. Abdominal hysterectomy. Mm-hmm. Dayon. Itanong, naapod siya si ovarian, ovarian cyst. Ovarian cyst. Niya, oo, itanong siya nga i-remove ang iyang ovaries. Kung naghangin, kakiyo siya, umay mo nga dili lang ni ma-operahan o umopera man gyud pa ma-successful ang operation. Yes. Okay. Salamat sa pag-ampo, ma'am. Okay, daghang salamat, Ma'am Rose Simeon. Kung gikinhanglan nga atong operahan kini alang sa kaayuhan atong himuon, apan ato sa pangayoon ang giya sa Dios during the surgery kung gikinhanglan. Atong ihatag kang Pastor Maming Gingging alang sa pag-ampo. Mag-ampo ta, mga higala. Ginoong Dios, sa makausapan nagaduol kami kanimo ug dili kami matagbaw sa pagduol kanimo kay nasayod kami nga ikaw nagapatalinghog sa tanan namo nga mga pag-ampo. Ania ang usa ka caller si Sister Rose nagahangyo siya alang sa iyang usa ka higala si Sister Buntuyan nga naa siya ibalatian karon. Ginoo, nagampo ako nga ikaw magapanalangin kaniya karon. Naghantingali ang iya ang mga kabalaka sa iyang kasing-kasing. Balaka siya sa kalampusan sa operation. Balaka siya kung unsay mahitabo kaniya. Apan Ginoo, nagaampo ako nga ang imong kalinaw maanaa sa iyang kasing-kasing. Pinaagi si mong balang espiritu nga magahumpay kaniya. O Ginoo, ikaw ang mananambal sa tanang mananambal ug ikaw nagahimo og milagro. Nagaampo ako nga ikaw pag magagiya sa mga doctors nga nagaatiman kaniya na kung unsa man ang ilaang nga desisyon, naot pa nga kani Ginoo, sumala sa imong kaalam nga langit nun, ug ikaw magagiya sa mga doktor sa ilang mga hunahuna, ug bisan sa ilang mga kamot, aron mahimo kani nga successful ang tanang butang nga ilang i-perform alang niini nga pasyente. Salamat kaayo Ginoo nga ikaw magatubag sa imong pag-ampo, kaya amo kani pagadawaton ang tanan sa ngalan ni Jesus na among maluluwas. Amen. Okay, dili na to kalimtan ang Psalms 73:26 nga nagaingon, my flesh and my heart may fail, but God is the strength of my heart and my portion forever.
nagabalik ang Let's Pray Cagayan de Oro o kaganina atong nabiyaan ang diskusyon nga si Pastor Jovin kailangan yun mangita o kapartner alam na mahimong kompleto ang iyahang nga kinabuhi. Tinaan. Tinawad na mga mapol. Okay. Mga kapaglaom, nalipay ito mga kapaglaom. Ganina tungod sa mga pipil, sa mga gwapo kayong mga punto nga muna ato nakuha. Right. Og atong nabalano sa mga kapaglaom, mga amang babae, dili sila angay abusaran. Tungod kay sila binuhat sa Ginoo, sila anak sa Ginoo, og sila adunay dako nga buluhaton usab isip po sa kauban sa kalalaki. Muna gitawag sila nga helpmate. Dili siya helper, but gitawag siya helpmate. Is it right sa mga kauban? So mga kapaglaom, ang matag babae, they also have the right and we must also respect them. Ato silang higugmaon, labaw na kay isoon, kay limot ang giingon lang ni Pastor Gingin na sila ang nakakomplete sa itong kalipayan isip po sa kalalaki usab. O we also must thank women because sa ilaha pong mga pag-support usab o sa ilahang mga pagtrabaho usab, nahimo sila nga kahayag usab sa panimalay tungod sa ilahang makugihon nga mga buluhaton. Yes, o ang bahin niya na ako nasabtan nga complementary ang function sa lalaki o sa babae. Adunay mahimo sa lalaki nga dili mahimo sa babae. Aduna usab sa babae nga dili mahimo sa lalaki. So equal sila, they must be working hand in hand para mahimong kumpleto sama sa giingon ni Pastor Maming Gingging. Okay, mga kapaglaom, usab, abot sa dili pa tayo magpabadayon sa itong diskusyon. Nalang ko'y pasalamatan, ay hindi yung pasalamatan, pero na-appreciate lang ginako balikon ang ato ang theme song. Nilipay gig ko, mamino sa theme song. Salamat kayo sa ito ang mga singers, at the same time sa mga composer sa itong atong theme song. Nilipay gig kayo, ma-inspire ko permanente sa aning kanta, mga kapaglaom. So, palayo ito, ma'am. Yes, atong ihatag kong Pastor Maming ang dugang na usab na nindot kaayong biblical perspective about ni ining mga kababayanan. Ang sa gikaingon ko na mga higala, ang babae usa ka gift nga gihatag sa Ginoo sa lalaki, no, nga naghatag og kumpleto ang existence sa maong nga lalaki. Unya ang mystery nga sa mystery of oneness nga gibutang din ha, nga so a man and a woman shall separate his parents, cleave together and become one. So mo na mga higala nga ang mystery o ang formula nga gihatag sa Ginoo mura og lisod kanang lawom, pero ang babae dai kun ang lalaki mahiusa diha sa Ginoo, mahimo silang usa. Yes. Sa ato pa Sister Apple, ang wala pa'y asawa, tunga pa siya. Katunga pa rin. Wala na yun, Pastor. Naasad sila giingon nga, itawag kinig woman, kay gikuha lamang sa man. So, gitawag og woman. Aduna usay medyo nga funny, nga gihimo nga formula nga female, ang fe, mao ang iron, symbol sa element nga iron. Mm. Unya, male is man. So, ang female na kuno is iron man. Okay. Maayos, okay. Okay. Very good. Yes. So mga kapaglaom, balik ko na ito itong nabiyaan po ni Pastor Gingging na formula sa Bina. Once mahiusa, kanang laging sa marriage sa Pastor Bak, kanang pagsulod nila sa simbahan, ang pagsulod sa simbahan mga kapaglaom, duha pa na silang sulod. Mm. Okay, doon muna gingon sa mystery daw sa marriage Bak. Pamusulod daw ang bayi o lalaki sa sulod simbahan, kung muminyo sila, pasunod pa na simbahan, duha pa na sila, but once they will go out of the church, they will now become one. Kaya gitawag pa nila nga basta ba marriage na, you are now united with one another. Yes. Noon. Apple, gusto lang ako idugang, no, nga, ang babae, wala lang gihimo para for marriage, no? Oh, that's right. I-recognize man po na ito, mga higala ka ng blessed singleness, yes, nga vocation ba. Bisan, kung ikaw rang usa, babae, dili buti pasabot nga wala kay mahimo. Yeah, naa ang gihapon kay mahimo kay gihimo man ka sa Ginoo nga mo complement o mo supplement sa community nga diin ikaw gihimo. So ang dili wala pugsa ang usa ka babae nga kung ikaw babae mangita yu ka og lalaki, dili recognize gihapon nato ang atong ang role nila bisan og wala sila lalaki. Yes, you can be a good sister, you can be a great grandmother, no, sa mga babae na sister, mother, young and old, dili lang ingon nga woman nya naminyo lang. So, women and girls contribute every day in many visible and invisible ways. So, mo kana ka great ang mga kababayenan nga
nga lasayod ako nga Ginoo nakakita usab sa tanang mga pagpangabudlay niining mga kababayenan. So balik ko na to sa tanang mga kababayenan sa tibuok kalibutan. Happy belated International Women's Day sa inyo mga kapaglaom. Now we have Livy Hermosa from Negros. Ato ang kaubanon karon pinagi sa pagtawag. Hello, good morning kapaglaom Livy. Hello, good morning. Yes, sir. Kapaglaom. Yes. Let's pray Cagayan. Thank you so much. Good morning, Simo, sir. Negros ang yung tulay ni. Wow, regards me, that's the taga Negros, sir. Okay. So, sir, unsa man imo hang kwan kapaglaom Livy? Unsa man imo hang mga prayer request? Padiog na ko pa-pray sa Brother James Algante. Amo ang oban ko diri sa Kuan. Simbangan nga nansay sakit karon. Nasa sa provincial hospital. Sa pangkaya. Okay, so salamat kapaglaom Livy. Regards me sa imong tibuok pamilya ug salamat kay sa imong pagtawag. Si Pastor Maming, Pastor Gingging siya ang magabuhat og special nga pag-ampo kang Brother James Arrogante. Thank you. Brother Livy, mag-ampo ta. Gamhanan nga Dios sa makausapan nagaduol na usab kami kanimo. Dili kami matagbaw kay ikaw man ang among dalangpanan. Ikaw ang among refuge, ikaw ang among strength, ikaw ang miracle worker. O salamat kaayo Ginoo nga ikaw nagapaila ni ini nga tanan. Ang tanan nga kagahom, ang tanan nga kusog anaa kanimo. Busa Ginoo nagaduol kami. Si Brother Livy nagahangyo siya Ginoo alang sa iya ang higala o kauban. Si Brother James Arrogante nga dunay cancer sa pancreas. Ginoo tambali siya. Panalangini ang mga doctors nga nagaatiman kaniya. Ug ang mga bidisina nga gidapat siya ang lawas. Ug ihatag mo kaniya ang kaalam nga langit nun. Aron Ginoo, iya ang madawat niya ikaw. Ug makasalig siya kanimo, nga bisan pa niini nga taknaa, bisan niini nga kalisod sa iya nga kinabuhi, siya Ginoo, nakaila kanimo, ug makaduol kanimo, ug dili siya masalikway, kung dili siya mapasaylo kanimo. Ug nagapadayon gihapon ikaw, nga nagagiya sa iya nga kinabuhi. Baskuga siya sa iyang panglawas Ginoo, ihatag mo kaniya ang kalipay ug kusog nga siya Ginoo makasalig kanimo nga walay imposible diha kanimo kun kami magasalig kanimo. Salamat Ginoo nga ikaw magabuhat sumala sa imong nakita alang kaniya ug among gihandom nga siya mahiuli ngadto sa kahingpitan sa pagkaayo. Kaya amo kaning ipangayo sa ngalan ni Hesus nga among maluluwas. Amen. Thank you so much kapaglaom Livy. And we will keep on praying para sa imong higala nga si kapaglaom James Zarat James nga Arrogante. So mga kapaglaom, aduna kitay mga new mga set sa to ang text messages nga ang atong basahon atong iapil sa mga pag-ampo karon og snadres ako gikan kang Pastor and Mrs. Cagas nagingon diri mga kapaglaom, please help pray for medtech exam tomorrow and Thursday. Please, okay? This is kaanay makaluang karon day og Thursday ang medtech exam. Please pray for my son Zofil Cagas and his group for wisdom and understanding they need for the exam. Og napaidugang diri si Carl Janzerati nga gipadala usab ni Ate Luni Casanos, Luni Alavanza Casanos nga si Carl Janzerati murag mo take gapon sa susamang examination. Si Zofil mao ang atong usa sa mga singers sa atong theme song. Theme song, yes. Yeah, that's right. From 3109. Ingon din hi, good AM. Please pray for my wife, Honey, na maayo siya sa iyang sakit. Sakit kayo iyang ulo. Daghang salamat. Gikan sa 4342. Good morning, everyone. Please pray for my wife, nga tuwa sa layong dapit, nang ginabuhi, hinaot, katabangan siya sa Ginoo, ug tagaan siya sa maayong panglawas. Daghang salamat. Mga kapaglaoms, amo kani isa-isahon pag-ampo unya sa katapusan si Pastor Mamer Tugingging siya ang magabuhat sa tuang 777 Global Prayer Initiative alang usab sa pagtakop nining atong programa. Magabuhat ang espesyal mga pag-ampo mga kapaglaom.
Silimbaho nagbuhi na mo nga Diyos, dili kami matagbaw sa pagpasalamat kanimo o di kami matagbaw sa pagduol kanimo. Nahibalo kami nga andam ikaw sa pagpaminaw kanunay sa among mga pangamuyo diha kanimo. Salamat Amahan sa takna nga imong gihatag usab kanamo. Pasayloa kami Amahan kami napakyas yung matubangan. Hinlui kami para ang among mga pag-ampo diha sa matubangan dili makawang tungod kay kami imong pinasaylo ug walay makababag diha sa pagdungog diha sa imong lingitong trono. Amahan, aduna kami mga pinasahi ng mga pang-ampo niya kanimo. Labaw na sa mga estudyante nga bag-o lang natapos sa ilang kursong medical technology. O karon Amahan, lahi na usab ng mga pagsulay ng ilang pag-atubangon mahitungod sa ilang examination. Kinahanglan nila ni Amahan para sila mamahimong usa ka registered medical technician. Apan Amahan, dili nila ni makuha kung dili ikaw mag-auban kanila. Panalangini ang amo ang mga estudyante dira sa mga nag-take karon sa examination sa medical technician. Among gila, amuman Amahan, ikaw mag-panalangin kanila. Labaw na Amahan sa ginrequest ni Pastor Cagas, ang iyang anak na si Zofil Cagas. Palihog Amahan, hatagi siya kaalam. Nahibulo kami kung kulang kami sa kaalam, imong gisaad. Mangayo lamang kami kanimo o gili nimo kani ihikaw paghatag sa mga. Nausap diri si Carl Jan Sarati Amahan, palihog, among ginaampo sila kanimo. Tagaan mo sila og kalinaw sila pangununa, mahimo nilang matubag ang tanan nga mga pangutana o sa labaw nga masayon Amahan, kung kami, kung imong kabuton nga sila makapasar, kanunay among pagservisyo kanimo o Amahan, himuha sila, gamita sila isip usa ka instrumento para sa pagdaog usab sa lain ng mga milig kalag nining kalibutan ng gihatagan mo. Among ginaampo usab ang amo ang mga kapaglaom nga karon nagatan-aw nining tulumanon. Bisan tuod Amahan, wala sila nagapadala sila mga request o wala sila nagpahimutang sa ilang mga kinahanglan sa ilang mga suliran sa kinabuhi. Apan hibalo ikaw Amahan sa ilang mga panginahanglan karon. Hikapa ilang kasing-kasing kaning mga viewers na mo, nagtanong karon, ang mga listeners na mo sa radio Amahan, bisitai sila, hikapa sila kung sila nagsagit, o i-comfort sila man kung sila masalubanon, o naas sa mga panahon sa masalubon na panahon. Among dalang panan nga Amahan, among itugyan kanimo, ang among texter nga sa 3109, nga naghangyo nga ngayang asawa maulian unta sa sigig labad sa ulo. Maingon man, dugang ang among mga televiewers karon nga naghigda silang mahigdaanan tungod sa mga balatian. Aduna sa balay tambalanan tungod sa balatian, Amahan, kini makapaluya, makapawala sa among paglaom ug hugot nga relasyon diha kanimo. Apan Amahan, palihog, ayaw tuguti kini nga maoy hinungdan nga mahilayo kami diha kanimo. Apan tuguti nga kining maong sugilanon sa kinabuhi, hinungdan nga mas labi pa kaming muduol o maghimog suod nga relasyon diha kanimo. Daghang salamat sa pagtubag sa imong pagpaulan sa mga panalangin, gahom o presensya sa balaang espiritu alang sa among mga televiewers karon. Mahigugmaon na mong Amahan, na ako nag-ampo alang sa among nga texter nga si 4342 nga nag-ampo siya sa pinasay alang sa iyang pinalangga nga asawa. Nag-ampo siya Ginoo nga imo siyang tabangan o tagaan kanunay sa maayong panglawas kay tuwa siya nagtrabaho sa layo nga dapit. Salamat Amahan, nasayod ko nga dili unta kini mao ang pinaka-perfect nga arrangement tungod kay naglagyuay sila apan Ginoo usahay sa kinabuhi. May mga panahon nga muhimo mga sakripisyo alang sa ilang pamilya. Usa Ginoo, dubliha ang imong panalangin ngadto kaniya o ngadto sa ilaang panimalay nga. Ang ilaang kaminyoon o ilaang panaghigugma ay magapabilin gihapon nga ligon bisan sa ilang panagkalagyo. Salamat Ginoo nga ikaw magatubag sa mong pag-ampo. O salamat usab nga among na tagaan o usa ka pinasahi nga pagtagad ang celebration sa International Women's Day. Yes, kay kini Ginoo among girecognize nga dako kaayo ang natampo nga role sa mga babaye ngadto sa komunidad. Ug amo nakita nga sila dako kay nga panalangin ug salamat nga ikaw nagahimo pinaagi sa imong kaalam, pinaagi sa imo ang gahom, imong gitagaan ang kalibutan ug gasa pinaagi sa paghimo og babaye aron mahimong dakong panalangin ug mahimo nga makumpleto ang kinabuhi sa kalibutan ug tungod nila Ginoo among gipasalamatan ikaw. Salamat kaayo nga ikaw magatubag sa mong pag-ampo
ug sa kanunay magapadala sa imong balaang espiritu ngadto sa mga kasing-kasing sa mga katawhan nga nagapanginahanglan kanimo. Ang uban dili namo maabot apan ikaw makaabot kanila. Salamat kay ikaw magatubag sa mong pag-ampo amo kanay pagadawaton ang tanan sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Salamat kapag laom sa takna ng imong gihatag inyong gihatag sa kanamo nakiguban kamo kanamo nini sa among tulumanon og amo og yung pasalamatan usab ang among major sponsors kapag laom and ma'am Rix and Jessica Gonzaga sa ilang kanunay yung mga pagsuporta kauban usab ni Mr. Eliezer Sundo and family. Salamat sa inyuhang kanunay nga pagsuporta sa atong tulumanon atong Let's Pray Cagayan de Oro. That's right. Ug dugang niini buot namong pasalamatan si Mr. and Mrs. Darwin Lahot, gusa Seventh-day Adventist Church, Ma'am Mr. and Mrs. Ephraim Asenas dinha sa gusa, maingon man kang Mr. Montebon sa inyong gugma yes. Sa pagsuporta nining ato ang tulumanon, maingon man kang Ma'am Irene Beniga. Yes. Good morning, Ma'am. Okay. May God bless you all. Yes, thank you. Mga kapaglaom, ang mapasalamaton kami din kamot lagi naghahatag og panahon usa ka oras apan mga kapaglaom di nato malikayan nga usa ka oras nitong tulumanon kulang lang gyud siya sa mga pagsusi nga mga pag-ampo og sa ato ang mga kauban nato diri sa atong tulumanon. So ang atong promise of the day, Ma'am Apple. Yes, dili nato kalimtan nga ang mga babayi, a woman is human, she is not better, wiser, stronger, more intelligent, more creative, or more responsible than a man. Likewise, she is never less. Yes. From Vera Nazarian. Ato sa pasalamatan si Pastor Mamert Loginging. Pastor, aduna ka ba yung mga mensahe sa to ang mga kapaglaom? Mga kapaglaom, daghang salamat sa inyo ang pagtanaw o among gidasig kamo nga sa kanunay. Kamo mag-text o mag-tawag ka namo yes. Aron ma-appeal mo namo sa amo nga mga pag-ampo kanunay. Yes. Salamat kayo mga kapaglaom. In behalf sa amo tulo, mapasalamaton kami din kamo. Nakiguban ka naman yung sakatak na natulumunan. O din na ito kalimtan kapaglaom, karon adlaw tunga-tunga pa sa simana, magkilit na ita karong malabot nga Domingo. O keep safe kapaglaom, o din na ito kalimtan nga kanunay. Atong balunon ang pag-ampo kay ang pag-ampo usa ka pakigdugtong sa tong buhi nga Dios. Sulayi og tan-awa ninyo nga si Hiuba maayo. Bulahan ang tao nga mudangop kaniya. Magkita tayo mga kapaglaom sa sunod nga episode diri lang sa atong tulumanon ang Let's Pray Cagayan de Oro where you don't have to pray alone.